ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga diha kanimo Ginoo. Unsa to? Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Daghan kayo mga tao karon nga di na malinawon. Lingi ay mong tupad ing na malinawon ra kas inyo. Ang atong mga politicians karon kay sige naman rong kumpanyahay, siging paningkamot nga mudaog, malinawon pa ka sila. Ang atong mga nagtrabaho karon, labi na nga mahal na kayong palitonon, yan napadyog kay mga estudyante, malinawon pa ka. Labi na karon nga sa report nato dinhi nanay daghan ni balik sa pagsuyop na sa daning drugas, malinawon pa ka ang atong mga palibot. Ana ba? Mao na nga asa ra man kita kakaplag og kalinaw, dili diha sa kwarta, dili diha sa dungog, dili diha sa atong gahom, ug unsa may gihuptan natong otoridad, kung dili diha sa Ginoo. Kani si San Carlos Borromeo, kaliwat nis mga Borromeo didto sa ilang lugar sa Arona, Lombardy. Usa ni sila sa mga inila kayo, mga dato kaning Borromeo bisag dinhi sa ato ganing Pilipinas, mga dungganan gini, mga banggiitang dato. Ang iya gani aning murag uyuan, Santo Papa si Pope Pius IV niya. Ngonang mga inila kay sila, pero sa dihang kay ikaduha man ni siyang anak sa unom ka managsuon, sa dihang namatay ang iyang papa, siya mga teenager pa lang, siya na maoy gipadala sa ilang dako kayong income niya. Iya sang gideklarar nga ang ilang income katong usa nila ka abi nga dakog income, iyang gideklarar nga kini siya gamiton para sa mga kabos. Wa gid niya kalimti ang mga kabos niya, wa siya ni angkon og iyang kaugalingong kabtangan. Ang iyang bali share niya iyang gihatag ngadtos mga kabos. Ug maunay kinabuhi nga iyang gipuy-an isip pare, isip obispo, isip kardinal. Batanon pa kay siyang nahimong kardinal, mga 20 anyos pa lang kardinal na siya, pero grabe ang iyang kininiang paghigugma sa simbahan. Nganuman diha siya nakakita og kalinaw. Kanabitang anhatas ato, maggubot na gani ng imong pamilya, kanang di na mo magkasinabot ba? Ayaw mo pagpatuyang o lalis. Usahay ang asawa mo insist, ang bana mo insist kung iyang ayaw. Mas may pag mangluhod mo, magrosaryo, or ikaw nga nakaamgo nga naades Ginoo ang kalinaw, magampo ka, luhod, ampo, wala, malinaw na imong kasing-kasing. Nya ini kahumag kalinaw sa imong kasing-kasing, unsa may sunod, mutakod na sa imong kuyog sa balay. Mo na bita ka nang magpa-counseling nako, moingon din pader, ako untang dadon akong anak dinhi kay portigyong gahiag ulo pader, badlungon kayo. Ako untang pa-counsela nimo para mabuutan. Nako, di ko wa ang imong hagad ng imong anak mo ari diri. Ikaw mo'y akong kaunsilan. Di siya, wa man ko'y problema pa din kay nagtinarong man ko sa kong kinabuhi. Nako, tanaw na tog tinarong bagyod ka tinuod. Magyaw-yaw man sa day siya, magyaw-yaw man nga to siyang anak. Nako, buangon sa day ka.
Sugod karon ayaw nagyugyaw-yaw, hinay-hinay, mutakod ng imong kalinaw ngadto sa imong kauban sa panimalay. Bisag ka ng imong bana or imong asawa nga iyawanon kay kinabuhi, ayaw na lang na sige higyaw-yaw nga usbon gina nimo. Patakdi na lang na sa imong kalinaw. Nya asa man ka magkuhag kalinaw diha sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Pablo, may pakighiusa ba kamo sa espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kung mao ka na, awhagon ko kamo nga lipayon ko ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang gugma, pasabot sunda ang gugma nga iyas Ginoo, nga iya sa Espiritu Santo. Ug unsa man ang gugma ha, magsigi ra gyud og alagad sa gihigugma, dili mangayog bayad. Magsigi ra gyud tahod sa iyang gihigugma, dili makigtupong o makigkumpit sa iyang gihigugma. Munang ningon si San Pablo dire, pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Gilingi ay mong tupad. Ing namutabang kagbayad sa kong utang, ing na kono, ing na okay ra nimo patabangon ti kagbayad sa akong utang. Oh, suluha oroy paderdi ko eh. Ana. Kamo mutabang mo bayad sa utang sa simbahan. Mutabang? No, di man ni utang nako, di man sa ni utang sa San Vicente Ferrer, ato maning utang kay simbahan man ta. Unsaon man pagbayad, palit mo slot. Kanara gyud ing kadakua sa dana pa dire, uy wa sa tika hangyo ang imo ning hotdog palit, ikaw nga naminaw karon palit lang kog usa ka slot. No, atong SBF dan abot ng atong halin og 42,511 ka slots. Nya naapay 17,489 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Gusto kang mutabang o gusto kang mutigom para sa imong kaayuhan? Matod pang San Pablo, likay gid ng paggamit sa imong mga grasya para lang sa imong personal na kaayuhan. Nawag kung sinahitabo sa atong nasod karon, gaaway ang atong mga kasagaran sa mga politicians, nag-away ang atong mga dato sa atong nasod, isiglag gamit og mga manok nila aron maoy ilang paawayon. Nganuman kay ang gilantaw aning kasagaran nila ang ilarang personal nga kaayuhan, ang ilang circle of friends. Wa sila maghuna-huna sa tinuod nga kaayuhan. Una kita dinhi naghuna-huna ta sa kaayuhan sa atong isig katao, bisag wa gani na sila kaila nato. Nagplano ta nga magtukod og mga balay para sa atong mga kaigsuonan. Nya ang atong standard pamilya gyud mao'y nagpuyo sa balay nga gubaon. Nasa report ni abot nako sa ila kunong pag-survey dito gyud gapuyo ang pamilya, pero tan-aw nila mura bag-o pa man kay nangalumit ning mga sagbot, bag-o pa man kay wa pa man mura man nagdili gyud ni permanenteng gipuy-an. Mao di ay ni dali-dali og balhin didto aron nga inigsurvey makit-an nga sila didto, pero wa di ay didto gapuyo, mga maro kay tanan. Inako mo na kamong tig-survey, kinahanglan kamaogin mong mutan-aw sa palibot. Survey hagyos tinod-anay kay ingon mas padersyano nga kana gyung nagpuyo nga pamilya, atong planuhon nga mupuyo ta diri. Pangutan-on ko nila, pila naman mo katuig din nga puyo? 3 na katuig.
tulo ka tuig mao pa may pagkabali ani mga sagbot diring agianan, libon makanistanan og tulo na mo ka tuig sig balik-balik og sod guwa dinhi mabantok na ning agianan. Kani mo pa may pagka lumit sa mga sagbot, mga buangon. Ana man gina, di man gina kalikayan, minaro-maro ba? Ana gina. Basta kaayuhan na gani sa kaugalingon, mga maro gyud kay tastanan. Pero og kita na gani mo ipahatagon og kaayuhan ngadto sa uban, murag murag tungason kay para nato, no? Ganahan kay tang mo ikyas. Mo nang niingon ang Ginoo dire, aron makabaton mo kalinaw, makabaton mo kalinaw diri nako, ayaw gyud mo hatag ngadto sa inyong mga silingan, ngadto sa inyong mga kaigsuonan nga makabaos paghatag nganha ninyo. Mo na ingon siya, magkumbira gani mo, ay gyud mo pangimbitar ang mga dato-dato nimong parinti, igsuon, silingan, kay mo baos man to siya. O diwa na nabasla na ka, maotoy imbitara kadto mga makililimos, mga piang, mga buta, mga bakol, kay di gyud to sila maka baos nimo pag buhat anang imong gibuhat. Nya unsa may ibaos nato ang gikan sa Ginoo, ngilingay imong tupad ingna di na ko maningil og utang na ingna ba ingna di na ko maningil og utang. Kay og maningil ka gibaslan na ka, baslan awa na kay mapaabot dito, wa na ay nagyud paningil pasabot ato nagyong hunahunaon nga ang Ginoo maoy mo baos nganhi sa atong kaugalingon sa mga maayong gibuhat nato sa uban. Anha ka diha makabaton og kalinaw. Tanawa na ka ng maningil og utang, malinaw day na sila. Di oy naalay mga tulo ka buok dili mo bayad sa ilang gipaningil, mura na nagbugat na kay na para nila. Pero ayaw paningil, ay lang paningil. Linaw kay ka. Ikaw niya pa diruan na tay kwarta. Ay sos, kanang kalinaw dim ana gibasis kwarta, kadaghan diyang dato kay tanan di na magani katog, nag-inom na maganig sleeping pills kay way kalinaw. Perting mga dato pero way kalinaw, nindot kay mga sakyanan, palit pag helikopter sa to palit pa na mga milyon-milyon na kantidad sa mga sakyanan, mga bulletproof, pero way kalinaw. May panang naghigda sidewalk, hagok pag maayo, bisag alas 8 nas buntag, gahagok lang yapon. Sige agi-agis mga tao say mayatakan pagkamot na gana, ay tikong kung lang sa dire, atog lang yapon. Perting bulingunag naong, pero siging katog, wagyoy insomnia. Pero kani mga nindot kay mga naong, nindot kay sakyanan, di security guard pa ang gate, di katog, o ano man, way Ginoo sa kasing-kasing. Mao na nga, diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Manindog na ta katong malinawon.